Bebe! Hi! Uy! Busy siya. Init! Okay na, mahal? Hi guys! Ganami sa pier. Matumi sa Olango Island. Moni agport sa Hilton Pier. Ow. Init. So first time na mo guys na maadto sa Olango Island ni Nonoy. Ay murag kaduha na siguro si Nonoy ron. First time na ko guys. So uban ni ninyo guys sa amo ang pag-adto sa isla ng Olango. Dakuag space ani. Galing kay wala na ning uwan. Yes. Dali na si ate. Pwede na daw sa kate.
Much later. Much later. Wala, vaccinated na may diritan mo. Kung sa may gibat ini mahadlok na ko eh. Madlok ka. Bate te, uhaw kay te. Hindi ka madlok. Nakalista na kita ko. Atras ka kuha ko napatuslok ko. Ay, ang bakuna dito kay nagdala man, nagdala. Ay dala. Nagdala ang dalibig ba? Dala dalibig 1,000. Oy. Magni ka. Kung sa may gibat ini ba? Mangkit uhaw. Lang lang ta. Uhaw. Okay. Bal! Mabit mo ni? Bal! Bate uhaw. Allergy yan ba? Punta na mga kanaba kay allergy sa mga tambal. Tukan ka kasi gamati. Oh, tukal. Pero na kanang ka na mo ni. Basti pagod kabati si mong naong, ano? Kilawin ng baboy ni pare mauna. Yan na. Mainom ko. Mabahulog na muli lang. Why? Ang kuan na tangaw Bill, uli na ko dili. Eskwelahan ba dalam ato? Eskwelahan ba? Wala po. Oh, eskwelahan na nya. Pero kutung kalang barrio pre kay. Sila. Masauna pa lagi. Nako na tayo. Ilahan mo lagi. Iban ka tutos barrio pre. Ang muagilay siya ang iro magsipag ko. May magkitong luto. Kaya baligya ka lang. Nak, hindi na hilig ko sa. Dilid mo, tumpuan mo. Dali na
Nakatag ba? Tuloy. Di, nama ko pares ko to. Kuha pa yan. Ako suka din dito. Uy, plato din yun. Di, sawa namin dun dun. Asa ang bata ni mo te? Nakaw mako. Si Kwan. Eh, Gani may mga ong di sa bayan. Masabayin na lang. Kaon. Langaw. Ano ta? Ikaw mo ko no? Nako no? Oh, bangga ko ka. Gamay ko karon no. Dami ha. Ako di ka sa ulo. Alam ko ni isa Jeff. Bata. Babay, pagkalan bata ka pagkatungga na ako ka ni Milin eh. Patungga naman ko. At tinulin niya. Ano nagdagat? Ito ka na. Iinit ka to, day.